Agan, agan. Anong magagawa? Laging napagdalala tuwing lumalapit. Ah, nabuang ka na maka. Nabuang. No, nasulot na. Di ko ni masumhan, usahay mautdan. Down sa kalipay may tadi ko ni mahutdan. Malaang mo tutunlan, lagsiyan ang akuplan. Ihit ko tag-init, basta madaswagan sa uplan. Yun akong gikuptan, kahit kong gipugnan. Gahi pa dun dito sa langit at kalibutan. Grabe makahusgan, gahi kaysa dughan. Balik ko pa ako, tulo, igor at tuksan. Way kalaban dira. Unsa na ako kalaban di nga kita ra mang tulo? Sure na jud nga way kalaban dira. Atay, oy, way kalaban dire kita ra kung tulo lain sige magkontra ta, amigo man ta. Ayo pag mag-logic ta. Sa man logic part? Logic good. Katong lads ba nga na jik jik as katong anak ko. Oh, maon na. Kana mga talinghagang mga salita ba? Ah, sige sige ako yun na. Sige. Sige, kane. Ipasulod ta nga puti tapos gipagawas ta nga itong. Atong eh, bastos man na oy. Bastos na Bi, ito. malukol man ka. Bi, kani ako abi. Sige sige. Makinis siya, maputi, pero ba't ganun? Unsa man na? Kay unsa man na? Mga bugo, kanta ba na? Maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang grabing Ang binabi. Atay na unay man ko. Bi kani ako ah. Sige sige. Si Doc Lakag, si Doc Lako. Nagsakay sila og eroplano. Nahulog si Doc Laka. Kinsa may nabilin? Si Doc Lako. Uy, wait, wait sa. Si Dukla ka. Tay, kaduhan ako na unay. Sala nung itubag ato no. Nasigir plano. Anaw? Zing. Ah, kaning dula oy, mga bunog mata mape magdula tag basket. Kitang tuloy, ay alang tagpuin. Inandi ra ta mag-unay kay barkadar ta. Bitaw. Pero di lang ta magsugal og kwarta. Balahanay lang ta. Pero dapat isa ra ang modaog, duha ang pildi. Nya pananglitag ako'y daog nya mapildi mong duha. Di ko kadaog nyo kay dagko biya mo kayo. Ug di ka kadaog namo, aw lubton ra ka namon duha. Bitaw, ug di ka kadaog. Ay ay, boom. Tara! Atong isa ni para masiguro kinsang bola. Ako ang bola kay gamay man ko. May pa. Yahan lang bula kay gamay man na kay siya. Aton lang kaluyon ba. Ah, sige, imuha na ning bola oh. Di atang mo duha, be. Atang mo duha. Ato tangag mayo. Sige part. Ako'y bahala mo sa Klaus Steel. Ako'y bahala sa ulo ni basipyat ni maliog sa di. Sige, dali na atong iwisi-wisi. Sige. Salan ko ni plano nila oh. Nagtuo ra gani sila kasakop sila nako. Atay, yung tira na. Lah, na-shirt man akong tira. Ring man to akong tirada, pero naigo man sa kontra. Atay, asa bola? Ah! Grabis kita! Unsa man ka? Atay, nadugan ko sa bola. Na. Grabis kita! Sakit man gani ng madagma ta nga matuhod ra. Kana pa kahang nadughan na. Ha, mura ka nag broken hearted ba? Sige, sige, sige. Ako na pong bola. Eh, imong bola oh. Atay, Bart, yun sa mo mong pagtira. Na-shirt ko, wala man nagkasun eh. Na-search ka na, na-search, na-search ba? Ang sige na atang nadira. Sige, sige, sige. Ako'y bahala sa itlog ani akong nagkatog. Ay, palapi kay basi padanlak. Aw, di ka na mo yatulog. Tulog. Sige, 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 sige. Sige, sige. Tanaw na to, di ba mo mag-kiss ron? Agan, agan! Anong magagawa? Laging napagdalala. Ah, nabuang ka na ka. Nabuang. No, nasulot na. Oh, ang kadamaka bi ako na pong bola bi. Oo. Eh, atang mong duha. Sure ha, atang mong duha ha. Sige, Park, sige, Park. Atang dira, kay maura ba niya atong star player? Basig maabot anay sa tudamon. Skirkir, brum brum. Itong sa fake nga rom, ah, basig maplakan ko ng ulo ana, basig ma himong mushroom na yang to. Eh. Sige, sige, atang. Sige, sige. Atay. Klaro kay gimaritis ko sa mga buang. Oh. Pakitaan ako na silang tirada nga pinapakyo nga tira. Patro, patro zero, tres. Game, game. Malis, malis. Zero pa ka. Atay, atay, atay. Atay, wala igo. Di na ko, oy. Atay, Unsa dili na ka oy? Bitaw, pildi uno na kayo ka na mo. Oh, ang igualas ming 4 nya ikaw 0, pildi uno na kayo ka. Atay apo na kayo di na koy. Atay pasangil lang man kag maayong ka pildi uno naman ka bibi balas ang bibi. Bitaw, ug dili lugton lang ka na mo. Bi, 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 bi. Bala-balag lubot-lubot kuno biya puli-puli mug lubot yaki. Ato na koy.